Ang lulo ko, hilabihan ka babairo. Ang iyang gusto, nag-edad og 18. Sigurado nga akong lulo maganahan. Kung iyang makit-an, ang bugdo kaayog dughan. Uy, apo ko, imong tingog ayaw kusga. Kay basin o makadungog imong lola. Maawayan og iyahaon niyang tinudon. Nga kung mga ko, akong junior iyang putlon. Ang lulo ko, bisan paog siya tiguang na. Pero kusog gihapon nga manghiram upaa. Daghang dalaga, mga byuda, sa akong lulo naglagot. Kay manguot ug mangumot siya lubot.